presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpaw ako. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Perto, ginaingon, wa ko'y plano nga ikaw ako maangkon. Kay anak pati ka, sa gintang sa tutmadurong. Apan, kung saan man, ikaw man yun ang gusto sa akong kinabuhi. O may ako kininitabo. Mo kiniinitabo sa akong kinabuhi, nga diligin ako mahimong may kalimtan. Ha? Di ka gusto nga mamisita ko nimo karong Domingo? Pero ikaw ang musuroy sa amo, kuyog sa imong igagaw? Oo, kay gusto ko nga magkasuod mo sa akong ikakaw. Abi mo no, Tupper. Ibo kayo nimo ang akong ikakaw nga si Janet. Laina sa nimo daylan niyo eh. Imo manuong kong itupo ni Janet. Ikaw mangkod ang nagustuhan ako, di mo si Janet. Tupper, tagam na lagi kong laki, uy. Dua ka lalaki na imiagi na ako, pero pulos mga way ayo, uy. Igo na kong gitilawan sa mga salbahis. Pagkahuman, gilikayan ako. Katong usan nimong kuuyab ng slando, be. Nangutan ako nganong nagbuwag mo. Ang iyang sulti, nga ikaw man kunoy nibuwag niya. Ikaw ang nilikay niya. Basta, uy. Di sa ko manguyab, pero basta karong Domingo, ha. Manuri miss inyo. Ayong palaktas papa ni mo, ha. Kay magluto-luto ta pa. Unya, tagay sa kamay. Buanhin na sa silani sa ato rong Domingo. Magluto-luto na po mo. Unya, magtagay-tagay. Opa? Agoy. Pero ambot ng babayhan na eh. Gusto ko ba nga mamisita ko niya? Kay gusto ko nga formal nga manguyab niya. Pero kiprangkahan man hunong ko nga Kansa? di pa siya mag-uyab-uyab ron. Kay nitagkam ko no siya sa duha niya ka-uyab nga miagi niya. Mau ba? Oo. Uy. Pero doon naman ko yung may tikdan niya pa. Ganahan ko no siya nga makakita nimo. Nya, dili ko niya balakton karong Domingo ay kay mag-join ko na siya ni Butagay. Ngayon niya. Uy, mau ba? Ay. Aw, ganahan lang pud ko nga muanhi siya sa ato aron makita ko siya kanunay. Ay, ano siya ko pa eh? Digos ako. Para bagyol ko malimot, ta. Di ako sa sud, sa CR. Nagkinamot ko niya ito yung kiuna. Kalit siyang ni Ablis putahan sa CR. Nakakita gid siya sa ako, Ay, namiyak ang Jerry Nida. Nilani, no? Namiyak ha. Pero,
dili ko kay parehara siya og edad sa akong anak. Og dako sad ang gusto sa akong anak diha. Saba ka diha, gawlan ni uy. Ikaw nakagusto sa amahan ni Tuper nga imong kauban sa trabaho? Ugaw. Hakaw Sugad lang nga nakakita ko siya hagaw ba nga. Grabe kat kadako, grabe sa kataas ko Hindi naman ko malimot iya uy. Nah, ako pa ikaw no, ang anak mo ay sugta. Kay kung dako ang amahan, dako usad ang kang Tuper. Kay anak man siya. Di uy, klaro kay gamay ng katuper uy. Lupya kay gatubangan. Aw, kadto noon si Noy Perto, klaro gid nga dako kay bagal kay atubangan ato. Pero ako gaw no, makaingon gid ko nga lain-lain ang pagbati sa tao. Unsay but namang ipasabot ka ha? Wa ko makunang-unang anang dako ang bunal sa lalaki gaw. Gugma nga akong basihan. Gugma, dili ang gidakon sa ila. Magunsa man ang dako og bunal unya watay gugma. Siskaw, dali cute kayong higugmaon ni mga dagko og bunal kaw. Magyud na higibati nako. Nakauyab ng ko pulos kag maykod. Wag tanggugman ako uy. Inig-torchak nila kaw no. Wag yoy lami. Wag tang laging gugman ako. Pero si Tuper gaw, basta manguyab siya nako, sugto nako nakagusto man ko niya, nya buutan sad siya. Okay na ko gamay, ang importante nga mahigugma ko. Ay kabala ka gaw. Tabangan ta kang magkauyab mo ni Topper. Ganahan mong kakao kamay. Ala sige. Bahala ka sa buhay mo. Humanato kaon dun ba? Tagay tagamay lang ha. Di sad may magpalabis. Gaw Janet, oy, kay babay, baya mi. Lain kayong hubog ming maulis amo. Ay, kabalaka nila ni. Aga kung di ka pa sa taxi. Ha? Og unya, ihatod pa ta ka sa inyo. Di koy. Ha? Si Papa lang ni mo. Siya kung gusto mo agak nako pahatod sa amo. Ano man? Haba noy ha. Ikaw lang hatod nako sa amo noy ha. Kung mahubog ko noy ha. Noy parto ha. Dailani. Okay rin na uy. Ikaw Noy Perto ang muagak ni Gawlani, o ikaw dong Tuper, ikaw ang muagak nako. Tikoy! Si Papa Perto li agak ni mo. Og ako, sila nilang akong agakon. Di ko oy. Oh? Si Noy Pertong akong gusto. Si Noy Perto. Tiwas sa tagkaon, be. Unya na to na istoryahan ko, nga bahubog na tang tanan. Hala, kaon na mo. Kaon mo, tiwas. Sige. Na, may gidangat. Makatug naman noon ni sa kahubog si Tuper. May rapod uy nga nakatuog na siya. Kidi gusto nga siya mo hatod na ako sa amo. Bahala na siya. No, magpahatod man unta ko nito, pero nakatug naman noon ni. Ay. Tiyo, Berto! Lihayas ka ng hana! Happy-happy sa kadiadyo! Ay, mayo kay niya ning akong pagmangkon da. Ang igagaw ni Tuper. Dali dire dong. Litong. Kaon dire dong. Unya tagay sa tagamay dire. Dali. Ari din dong. Kay mapatabang ko nimo ni Garcia ni Tuper sa iyang kwarto. Dali dong. Ojo! Saka ko! Ay, kaon sa ko niya, inom ko! Dali. Napaimutan na ako sa iyang
higdaanan si Tuper. Sige, balik ko gawas to ha. Kitang duha gawas ta. Ay, makaon sa gawa niya, minom sa gawa niya. Huwag niya pan ko dyan nito. Mas may pa. Sige. Sige, tana. Balik tis gawas. Okay. Paabot to sila na to. Dali. Tana, Chok. Tana. Pugang man ko. Hindi na ako ay nagperto. Ay, ako, pag kumhubog. Ako, wasad ko mahubog. Pero kung mo uli nakagawalan ni, una na lang ha. Sige. Ipasakay tamog taksi. Ay, ako na yun nagatid na perto. O ikaw day, Janet. Silitong lahatod ni mo, ha? Una kong uli ikaw. Kikidhatad mo kong gawlani. Gusto siya nga sila rang duha si Noy Perto ang magkuyok. Dahil ni, sandig magkagamas sa kong lugan ni. Tarong uling ko, Debbie. Sa tanamihan ni Bayana, eh. Gusto ka pa na yung dugan ni Perto, eh. Taxi driver, eh. Liko di has tuwabe. Unya hunong anang bahay nga green ang pinta lang gate. Ikaw na lang unya na og taxi na, ha? Kaya naman ka ni mo nga manaog ka nga ikaw rin usa. Uyok to sa amin mo, eh. Ako lang usa dito, eh. Gusto kong mukha nagahin, eh. Ganahan kong mukha nag-matured sama ni Manay Perto. Dahil ni. Agit ko, kauno na ninyo mga Ay, alam yan, ni Perto. Silipin na, eh. Ano nagmakayaw ako? Dua ka lalaki nga may agiinin, pero pikot to nga gihapon. Ikot pa yung para di sa ubos na ako kay Pulos man gagmay itong bunels ni Agana. Ay, bebe. Basta rugin ka, bebe. Ako ning ikuha ng ako iblis imo daw. Sige. Ubukan ko ning akong brief. Man ikaw buli. Shit. Wow! Kana! Mao na siya'y bunan. Ay, nakakita na sa pagbalik si mo. Pagunito ko, Anipi. Ukot ako, gitani, oy. Para magdili mahakam sa kumpad. Hagkan ko rin to, moy, Pi. Nalahas kiss naman ito. Imo bang gising ka rin ang taon ninday? Lani. Taklaan ka ba yung... Kalame. Alibi, ako nang ikuha na ko. Labi na kain. Hindi na mapugan. Sige. Kini. Ini. Wait. Ang sakit eh. Noy. Nailabtan gid nako sila ni atong higayuna. Didto gyud sa sud sa ilang kwarto. Human sa hitabo, iya day kong gihagad og kasal. Sugod sa dayon ko. Naminyaw gid ko og usab. O usab pagit kabatan-on nga babae. Paskang jakpatan ako eh.
Magduma kasama ang kaagi ni Pirto din hining tulumanon. What's the style? Haskang jakpatan ako style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.